Kini ang Atraka Balita 943. Nagmalampuson ng ilahang Dive 7 under water. Photo shot dito sa may Apo Island. Diin nagitambungan kini sa mga nagkaraiyang mga representante o sa mga mitambong sa maong pagpahigayon. Si Dr. Henry Isor, isip representante ni Negros Oriental, Governor Ruel Aragay Digamo, Mayor Galicano Tuita, o si Seka Woodrow Makiling Jr. O kanaapod si Mr. Kawasaki sa Japan. Matod pa ni Mayor Galig Tuita, sinabi sa mga tigbalita kagapong adlaw nga dako kay siyang pasalamat nga nagpahigayon na o hinay-hinay usap ang pagbalik sa ilahang ekonomiya nga usas mga tourist destination ang ilahang diving site na naa sa may Apo Island. Ani ang iyang pamahayag. Potential ang ato ang lungsod, and of course inviting kayo sa ato ang mga diving industry, katong sea lovers, no? Mas ang katong mga divers yod, nakita nila ang life nila niya gud diri sa dagat, no? Mostly og nakay problema katong mga divers, no? Muari sa dawin din mag-dive sila, matang yod ang mga problema nila, ang mga stress nila. Now we have local tourists. There is no influx yet, but of course hinay-hinay na ta, and we are expecting from national and the international tourists na muari diri sa toa. So as of now, mga domestic lang. Yeah. Kini ang Atraka Balita 943. Dugang pausab ni Mayor Galicano Galig Tuita nga dili gyud ka sulod or kaadto sa ilahang diving site o usa sa mga gitawag og Apo Island nga sakop sa lungsod sa Dawin. Matod pa niya nga kung dili kaadto ang turista, kung dili ka fully vaccinated, bisan pa ka og nag first dose, did-an kini nga musulod sa ilahang tourist destination. Bisan pa man tuod nga dili na istrikto ang lalawigan sa Negros Oriental sa RT-PCR antigen sa mga fully vaccinated, apan kung dili ka fully vaccinated nga muadto sa maong lugar, dili kani pagatugutan. Aniya ang iyang pamahayag. Dinhi kinahanglan ba gyud nga fully vaccinated or negative lang o sabay The most important is fully vaccinated. Yeah. There's no other requirements aside from vaccination card and also the certificate from DOH, and then there's no I think the antigen or the RT-PCR is not yet is no longer required to enter this municipality. So karon pwede ra kulay dili gyud ato pero dili gyud pwede ang dili fully vaccinated. Yes, precisely, hindi talaga pwede ang hindi fully vaccinated. O katong kuan lang, katong first dose, dili gihapon ta mo accept. So kinahanglan fully vaccinated. Kini ang Atraka Balita 943. Si Mayor Galicano Galig Tuita sa lungsod sa Dawit ang hinabig kini sa mga lokal nga tigbalita. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita
Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.